idar ug ang iyang gamay nga dalaging ding, no. Thank you so much sa inyong mainiton nga pagtuog pagpangalag sa Ginoo. By the way, kumusta sa adron si Brother Ramon Mungaya, atong listener des pangadlawan nga nagsugod nagduol sa simbahan. Well, dili man na mo matagsa-tagsa mga kaigsunan sa pagkuang gyud, no? Basta nga kami nagapangumusta. Kumusta nila ni Ma'am Ruhama Plipo, no? Dina sa Nailon. Niya, kumusta sa ninong Duming Bunukan, ninang Poret ni Ma'am Daisy Bunukan, ni Ma'am Ethel Bunukan, Dong Dominic, maayong buntag sa inyong tanan dinha. Unya, salamat sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw sa atong programa. Dinhis Midilyen, no? Tanan natong mga kaigsunan by buntag, and my only beloved mother. Gloria Dihito, may buntag dia. O kumusta mong tanan dia? Okay, doon na pa untay naghuwat po dron, no? Nga mabanggit ang ilang pangalan, pero lagi tungod sa ato nga sitwasyon, moingon na lang midiri kotobs na minaw ug giabot ning atong CBO broadcast. Good morning and happy first day, happy Sunday. God bless us. Okay, padayon tahiga lang ato sunahan. So nawagtang atong Facebook ganihan nag-open na pud taog bag-o higala. So atong gina-welcome no ang tanan, do natoy daghan nga mga messages ato ning pangbasahon. I-continue sa nato higalang pagtunol nga na kanyo sa mga pangumusta. So kumusta ang tanan taga Tambungon, atong mga kaigsunan diya, mga kahigalaan. So good morning ninyong tanan atong mga kaigsunan diya sa Tambungon. Aniya may buntag nila ni Brother Remy Sigarino. So alang sa mga higala diya karon nga dunay problema ang inyong mga motor. Sa ilang kananay motor parts diya sa Tambungon. Ang Advent Motor Parts nga naa sa kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Imo nang makita diya sa kilid yun sa highway ang Advent Motor Parts. Gipanagiya kinas managtiayon Florida o Remy Sigarino. Abli na sila gikan sa Domingo kutob sa Adam Bernes. Good morning yung tanan atong tanan nga makahigalan kay sunan sa Dris Barangay sa Anapug. O ni atong mga listener o viewers diri sa Bangkasan, diha sa Manyo, welcome ang tanan. Good morning lang Brother Elvis sa Peritos and Family, la Brother Jedel diha karon. O niya ngadtos mga Samson family, mga Vargas, Ibanez family diha sa San Remigio. Niya mga Monteroyo family, good morning. Ngadtos sa mga Largag, mga Likigan family, atong gina-welcome mga pamilyas, mga layon o kabatanya. Welcome kamuntanan sa ato nga tulumanon din sa radio. Tanan sad nato nga mga tanan nato mga listener o mga viewers diya sa Patag San Remigio, atong gina-welcome no labi na diya sa mga Anciano family o ngadto sad sa mga Murata family. Ato din kipahibalo atong mga kaigsunan o kahigalaan ni sa Norte nga kung nangita mo higala, kinahanglan mo og mga limpyo o presko nga tubig, labi nagduna mo yung mga okasyon ba, mga association ba, mga gatherings. Ang recommender na mo ninyo, ang Advent drops mga higala, your safest verified drinking water, nga nana nahimutang sa Mohon, Paho, Norte, dan Bantayan, Cebu. Yung mo deliver ng tubig sa inyo ha, kontaka lang ninyo ang 0955-613-2018 o sa 0951-921-5058. Advent Drafts. Okay, atong gina-welcome no, atong mga kahigalaan nga naminaw sa dito sa Daan Bantayan. May buntag sa tanang tagamaya, labi na diyas mga Dihito family, ngadtos mga Punay family. O niya, good morning sad sa mga Miralles family. Atong gina-welcome diya tanan Tagalanaw. O niya, tanan taga Kabangkalan nga always nagapaminaw. O niya, good morning sad ni Pari Duming Bunukan. Oban siyang Tibok family.
O niya, tanan na itong mga pads dihag, mga mads nga naglantaw karon sa atong FB Live. Welcome ang tanan mga kahigalaan. O niya sa atong tanan nga mga listener o viewers sa Dres Daang Lungsod, Bidilian, maimbuntag sa tanan tagad ang lungsod. Good morning yung tanan diha sa mga Gulyemas family, maimbuntag ngadto sa mga pamilya sa mga De La Cruz, mga pamilya sa mga 5 ng Brother Michael 5 o John Michael 5 iyang family. So tanan diyo naminaw diha sa Midilian, welcome ang tanan. O niya dinhi sa Bogo City, Cebu, Higala, ubay-ubay tag mga kaigsunan ning na naminaw. O niya, so sorry lang kaayo nga ang katong mga naminaw sa radyo di gyud kapaminaw karong panahon tungod kay dunay problema ang ato nga station, dunay problema, dunay technical problem higala, wala pa masulbad. So temporary nagkuan sa taron, nag-live daw sa taron sa Facebook, no? So maimbuntag sa tanang taga Bogo City nga always naminaw sa ato nga programa. O niya tanan diha nga tagasa nga always naminaw atong gina-welcome. O niya diha sa Nailon, maimbuntag diha ni Brother Jerry Nailon kay always mo na mag-send direct message sa atong comment section. So expected nga siya ro nagtan-aw gyud sa programa. So maimbuntag sa tanang taga Nailon. O niya diha sa mga pamilyas, mga mulihon, ngadtos mga hilig family atong gina-welcome. O niya mga pamilya sa mga Uliamot, welcome yung tanan. O niya mga Bulambaw family, good morning sad sa mga nila ni Engineer Katayas Dias Gairan, welcome. Mga pamilyas, mga Lipon diha sa Upper Nailon nga naglantaw sa ato nga programa karon, welcome higala ni sayos kabuntagon. O nialang sa atong mga pinalangga nga mga viewers karon nga kabuntagon nga kung pananglit do na tay problema sa ato nga pananaw, atong mata nga maghanap-hanap ng jutay, di na kaita makabasa sa letra tungod kay magpilit na, o niya di na kaita makaklaro nga tusunahan tungod kay murag mag-aso-aso na. So ipa-check up na inyong mata higala aron matauran mo og eyeglasses, no? Nga inyong panginahanglan. Ang among i-recommendar ninyo, doolan ninyo ang Icons Optical mga higala. Nga ang Icons Optical, diha ginanhimutang katong karaan nga landbank sa buko at bang ana, makita nimong Icons Optical. O niya, likod na po na nga side, katong karaang building sa Globe, optical ya po na diya, Icons Optical Clinic. O niya, at the same time, sila po ang nagdumala sa Biraki Lubitania Optical Clinic, atong karaang optical clinic sa Bogo City, no? O niya, nindot ka na ilang pag-check up sa atong mata kay computerized mga higala. So matagaan yun og nagakaigo nga kanang grado ba panginahanglan ang atong mata aron mas tinaw ang atong pananaw higala. Ang Icons Optical Clinic, open na sila gikan sa adlawng Domingo, kutob ra pod sa adlawng Bernes, sa alas 8:30 sa buntag hangtod sa 5:30 sa hapon. Gipanag-iya ka na ni Doktora o Doktor Konkon Lubitania. So ay mo paglangan higala doon niyo ang Icons Optical Clinic. Good morning di ay sa mga Makipig family. O niya nga to sab ni Brother retired Scout Ranger Isagani Aratzia. May buntag ni mo sir diya sa Kabangkalan. O niya sa mga Lipaw-paw family diya atong gina-welcome. O niya nga to sad sa mga nila ni Brother Andy Nobalsab diya sa Barangay Kayang. May buntag ni Brother Andy. Mga pamilyas, mga familiara atong gina-welcome sa itong programa. O niya, kutob sa nag-view karon. Kung asa mo mundapita, naaba mo sa Luzon,
nabamos Mindanao, sa Visayas, or uban pang mga island dinhi sa Pilipinas, Philippine Island, or sa uban pang nasod sa kalibutan. Kutob sa nagview karon, ginawelcome mo na mo higala dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ning sulayan pag tan-aw mahigala, ato ning basahon ang mga mensahe nga niya sa screen, no? Ato ning tan-awon makadiyot. Ato ning pangbasahon ni si Brother Rufino Moreno. Okay, maayong buntag ni Brother Rufino. Niya pod si Brother John Inot Quezon, watching from Midford, Oregon, USA. So, layo ano man nimo og lakaw, Brother John Quezon, na naman karon sa Midford, Oregon, USA. So, ang pagbakasyon nimo diha. Kanya niya pod si Brother Cesar Elguera. Morning, Brother Libby. Kanya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa mga heart nga gisend o kamot nga nagpray. Thank you kaayo, Sister Chari. Good morning po nila ni Brother Dodo diha. O isa imong tibok family. Welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Ato ning lantawon mga higala ang nagview. Aritas mga naglab sa ato nga program ni si Sister Chari de la Cruz Nugas, Brother Cesar Elguera, ni asad si Madeline Kaindog Casquejo, Lovely Alburo, Ayan Kevin Dorotan, ni asad si Sister Vina Kamay, Rim G. Pardelio, Diana Faith Eitang, Edwin Iscario, Sara Katampatan, niasad si Meljoy Almosira Iscalikas, niasad si Brother Jenner, Edward Jenner Reyes, ato sa nakita din si Brother Ronaldo Bragat, Jolina Rizal Aquino, o si Sister Lynn of Korea. Okay, muna ito mga nakita, naglab, o niya itas naglike, niya si Brother Peter Orsal, Brother Pipi, mayang buntag, niya po si Roland Neri, Angel Alburo Diheto, o niya si Tomailo Linad White, John Inot Quezon, Rogin Ko Fodutan, Wilski ML, o niya po si LC Pitogo o Rufino Moreno. So before tama sunahan mga higala, maminaw o sa taog awit, no, alang sa tanan nato nga mga kahigalan o kaigsunan nga nagpaminaw sa ato nga tulumanon. Kan bang kasakitan nga imo na nasugatan, ayaw ka balaka, ayaw ka tingala, mga pagsulay lang na. Kung ikaw magmaluya, sang piton lang ni mo siya, kayang Diyos anda mo tabang sa kagulanan o kasubanan, padayon lang hangtod sa katapusan, magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atubang ni anang kasakitan, o
padayon lang, magpailog lang. Kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo ang kadaugan. Kung imo gihunahuna nga wala kanay paglaom, ug kay human sa kagabion may muabot nga kabuntagon, ang kahayag sa paglaom, magmaligon lang, magmaisog lang, pag-atuban ni anan kasakitan, kung padayon lang, magpailog lang. Kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, maangkon mo ang kadaugan. O imong malagpasan mga babay sa imong agianan, ang Ginoo may giandam sa tanang nagatuman, ang kinabuhi nga walay katapusan, magmaligon lang, magmaisog lang, pagatuman ni anang kasakitan, mupadayon lang, magpailog lang. Kung ikaw pagasulayan, kay human ni anang tanan, kahap ka ba sa mga butang nga imong nabatnan, unya sa dakli imong makita, ug mahanaw lamang apan ang Dios dili magbiya, bisan ikaw sa maniana, mag-uban siya sa walay katapusan. Itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalaka, ning kinabuhiya sa mga butang nga imong nabatnan. Kontento lang ang ikinahanglan sa Diyos nga gamhanan,
kay siya malipay nga magauban sa iyang katawhan kadaugan maangkunta matud sa pulong niya o kita dadun sa puloyan nga langit nun itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabagnan itugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabagnan tugyan lang sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabagnan sa atong amahan ang mga problema o kabalakan ning kinabuhian sa mga butang nga imong nabatnan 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 Okay, ni apay music higala atong paminahon ato sa ning pamation ng mga mensahe sa awit. Dayon mabasa ta sa pangutanang atong tagdon karon. Adunay dapit nga giandam ang Ginoo alam kanako o kaninyo walay kasakit nga bation mo kay man uban ang Ginoo nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anak may tubig og mga prutas dito kahoy sa kinabuhi walay kangit-ngit nga makita mo ni kagol anak nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad sa magkristal ug bulawan ang imong puloy anak nagasidlak
Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy ana. Nagasidlak ang kahayag sa maong siyudad, sa magkristal ug bulawan ang imong puloy ana. Ang imong puloy ana. Okay, na itong basahon mga higala niya si Brother Jex sa Sumalinog. Mayong buntag, Brad Libby o Brad John. So good morning, Brother Jex. Kumusta mga diya sa Dumagiti? Niya po si Gladys May Bragas. Maayong buntag. So good morning, Sister Gladys May. Ato ning tanaw ning mga nahidugang nga nag-love ni si Nunahani Monterde Punay, Vladimir Bragas, Lovely Elosorio, Ria Katamko Alboro, Madeline Kaindog Casquejo, o G. Merced. So deritas mga nag-like mahigala niya si Brother Aniceto Preselias, Dolores Talio Arquiliano, Brother Jex Somalinog, Tomailo Linad Uway, Edwin Iscario. Niya pa'y mensahe si Brother Doming Bunukad. Maayong buntag ninyong duha ni Brad John, Brad Libby. Ako lang i-greet ang tanang mga kaigsuunan nga sa walay pagpuas nagasunod nining talagsaon nga programa sa radyo nga naghatag og giya ngadto sa matuod nga kamatuoran. Okay, good morning Brother Duming. Salamat sa pagpray o paglab kanunay nining ato nga tulumanon dinhi sa radyo. Okay, arita mga higala sa ato nga messenger ato sa ning Lilion Makadiyot. Kay dunay mga kaigsunan natog makahigalaan nga ang ilang mensahe ari ipadangat sa messenger sa ato nga messenger kang Brother Libby. Ato ning tanawon okay. Ni si Sister Pita Comiro. Salamat no, Sister Pita dia sa Mabuli. Nakiguban nato karon niya ato pag inintanaw ning uban naidaghan nga mga kaigsunan dinhi nga nagalantaw sa ato nga programa ni si JJ. Maayong buntag nimo Sister JJ Kalapuan. Napod si Sister Imelda Galiaris, si Win Marie Goliemas, niasad si Lovely Elosorio, niapod si Brother Sensor Somalinog, niya si Sara Katampata nakiguban sa nato, niya niasad si Sister Ginaline Lumuntad, niya Sister Chari de la Cruz Nugas, niasad si Jenny Arama Fermin. So good morning Sister Jenny. Si Brother Domingo Bunukan,
mayong buntag badlib murag daot pa siguro ang transmitter kay dili man makontak ang station DYCM sa akong radio brad. Wala pa gyud maka tingog kay murag wa pa ka higayon ang kuan siguro ang technician. Niapod si Ma'am Celia Arrogante. So good morning ninyo Dr. Bain o si Ma'am Celia. Niasad ang mga kaigsunan nato diya sa Mabuli nga naglantaw sad sa ato nga programa karon. Ato mga silingan diya mayong buntag yung tanan. Niapod si okay. Maotoy atong mga nakita higala nga nakig-uban nato karon buntaga dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. So makapadangat gyapon mo mga messages ato sa nakita ni si Brother Jerry na Ilon. So good morning Brother Jerry. Okay. Muadto na tahigala taas-taas tag panahon sa pagtubag karon. Alas 9 ta kutob. Atong oras diri kay alas 8:04 sa kabuntagon. Aniya adto na ta sa paghatag og tubag sa pangutana or pagbasa sa pangutana nga mo'y atong tagdon niining sayos kabuntagon. Mao ni pangutana higala. Brad, how to identify the people of God or the children of God and the people and the children of Satan or devil. Mao ni pangutana Brother John. Ang pangutana dinhi how to identify. Okay, how to identify. So Brother John, ang pangutana, how to identify the children or the people of God and the children of the people of Satan or devil. Manay pangutana. Sabot ipasabot nga saon man nato sa pag-ila ang mga anak or katawhan sa Dios o ang mga anak o katawhan ni Satanas or sa yawa. So mo ni ato nga tubagon karong kabuntagon, manginaota nga alang sa atong tanan mga viewers maka masabtan nato kung unsaon nato sa pag-identify pag-ila ang mga anak sa Dios or katawhan sa Ginoo o ang mga anak o katawhan sa yawa mga higala. Okay, di si Sister Leah Monies. Maayong buntag sa maayong magpasabot sa pulong sa kamatuoran. God bless us all. Kumusta mo tanan diha, Mader? Okay, ato tahigalas pagtubag sa pangutana atong ihatag ang panahon ni Brother John o na siya magpasabot o niya ato ning tapuson mga higala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Mahitungod ani pangutana how to identify the people or the children of God and how to identify the people or the children of the devil. Ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsunan sa pagtubag pa lang nimo sa usa ka pangutana makasabot na ka o kinsa na ang katawhan o anak sa yawa. Dinhi sa Biblia gisulti dinhi ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun unsay nahisulat dinhi atong ilhon huna-hunaon og isipon nga kana gitudlo na sa Ginoo. O gunya dinhi sa balaang kasulatan ang giila nga mga katawhan sa Dios, simple lang ang pag-ila. Kadtong mga nanagsunod sa kasugoan sa Dios. Ato na nga mabasa dinhi gyud sa balaang kasulatan. Adunay daghan nga mga pundok karon nga nangalagad sa Ginoo. Pero kutob ra diha, wa po nila sunda ang sugo sa Ginoo nga ilang gialagaran.
Pamatiiragod ninyo ni kining ginahisulat dinhi sa pinadayag kapitulo 14 versikulo 12 ingon ini ang gisulti o. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Ay aba siyempre, this is the people, this is the children of God. Ha? Apan kamo nga mga katawhan sa Dios nga na nagtuman sa iyang mga sugo. Ang anak o katawhan sa Dios kadtong tao nga nagtuman sa sugo sa Dios. Mao ni sulat dinis bala ang kasulatan. So isang idlak mata kining pangutanaha masabtan na nimo. Kung ang anak sa Dios nagtuman sa sugo sa Dios, masabot mo nga ang anak sa yawa o katawhan sa yawa nagsupak sa sugo sa Dios. Nga naman, malinaw ang gisulti niyo. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga mga nanagtuman sa iyang mga sugo. Busa malinaw ang gisulti sa Biblia nga ang katawhan sa Dios kadtong mga nanagtuman sa sugo sa Dios. Nakabantay ba mo nga kung maghisgot kini na ganay mahisgutan ang kasuguan mo ingon wa tay labot sa pagtuma ni ana didto ra na sa Israel? Mao magyud ni kasagaran. Wa tay labot sa pagtuman ana. Og unya ang pamahayag sa Biblia dili man ni matuis. Dili man sad ni mausab. Kay nahisulat naman ning daan, gitudlo ning daan sa Dios o gipamahayag na dinis bala ang kasulatan. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo ug nagatuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. So kutob sa naminaw ron hayag na nga ang katawhan sa Dios kadtong na nagtuman sa sugo sa Dios. Kung ato pag yung paladman ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan bang mga pamahayag sa Biblia, usa sa mga sugo sa Dios kana bang napulo ka sugo, usas napulo ka sugo sa Dios kining ikaupat nga sugo sa adlaw ng igpapahulay. Timanin ninyo nga atong gibasa nga ang mga katawhan sa Dios ang mga nanagtuman sa iyang mga sugo. Unya kuno ato kunong basahon dinhi sa gihisgutan dinhi sa 20:12 sa Ezekiel dinhi sa The Living Bible. Agi-specify dinhi about the Sabbath niya, maklaro nimo ni. O niya ha? And I give them the Sabbath, a day of rest. Og akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Nagyari, every seventh day. Tanawa ha? Gihatag sa Dios ang iyang adlaw nga igpapahulay madto pa every seventh day. Wa magingon every day. Wa magingon every first day. Kundili every seventh day. Ipadayon na basa. As a symbol between them and me. Tanawa? Ingon nga kini timaan taliwala kanila ug kanako. To remind them sa pagpahinumdum kanila that it is I the Lord nga ako mao ang Dios. Ngayon, who sanctifies them nga nagbalaan kanila that they are truly my people. So malinaw. Ang giila sa Dios nga iyang tinuod nga mga katawhan ang nagbantay sa ikapitong adlaw igpapahulay ingon ang Ginoo that they are truly my people.
Nya dahil mag-ingon sa uban nga, iyanas mga Hudyo, tuman-tuman mo sa adlaw papahulay, tuman mo sugo, nagpaka-Hudyo mo, sinagugan sa tanas, dahil basa-basa 3:9. Kana bang, yanu-yanuhon lang pagyatak, pagpanamastamas ang pulong o ang kasuguan sa Dios. So sa duha ka mga bersikulo nga atong gibasa, hayag dayag nga ang katawhan sa Dios ang mga nanagbantay sa kasuguan sa Dios, ug dinhi atong gibasa nga nag-ingo dinhi nga that they are truly my people. Kinsa man ang tinuod nga katawhan sa Dios? Ang nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. So di ay mailamo ang anak o katawhan sa Dios sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, sa pagtuman sa adlaw igpapahulay. O niya, suri na lang yun sa mga Sabbath breaker. Suri na lang yun sa mga Sunday keeper. Kung atong basahon din sumala sa gisgutan din sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 6. Mao ni ang gihisgutan dinhi ining bersikulo sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 6. Ingon man usab ang mga dumuloong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba, aron sa pag-alagad kaniya, og aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanawa, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini og nagapadayon sa hugot gayon sa akong tugod. Tanawa, ang giila dinhi nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Muna nga usahay mahimuot o matingala ta kay daghan sa mga taong nagsupak sa adlaw igpapahulay, daghan sa mga taong nagsupak sa kasuguan sa Dios, pero kusog mo angkon nga sila katawhan sa Dios. Unya kay ang gisultis Biblia ang katawhan sa Dios na nagbantay man sa sugo sa Dios. So dili ta magbase diha sa ilang mga pag-angkon, kundi magbase ta sa mga kamatuoran nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan ug malinaw nga ang katawhan sa Dios, ang anak sa Dios, nagbantay sa kasuguan sa Dios, nagbantay sa adlaw igpapahulay. Maunay anak sa Dios, maunay katawhan sa Dios. So kini palang puntuha masabot na nimo kung kang kinsa ni ang katawhan sa yawa. Kay ang anak sa Dios, ang katawhan sa Dios ang nagsunod man, nagbantay sa mga sugo sa Dios o na nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung ang anak sa Dios o katawhan sa Dios ang na nagsunod, nagtumas kasuguan sa Dios o ang nagbantay sa adlaw igpapahulay, maunay katawhan sa Dios, ay masabot nimo nga ang wa magsunod sa kasuguan, ang wa magbantay sa adlaw igpapahulay, wa magsunod sa adlaw igpapahulay, masabot nimo nga anak o katawhan na sa yawa. Kay ang yawa unsa man, wa nay labot sa kamatuoran. Kinsa maning kamatuoran? Juan 14:6, si Kristo. Matud pa ang yawa, way labot kang Kristo. Then sa Salmo 119, 142, ang kasuguan mao ang kamatuoran. Busa kung wa gani na nimo sundang kasuguan, wa gyud kay kamatuoran. Og ang Juan 8:44, wa gyud lain iya sa yawa o gikan sa yawa. Busa mga kaigsunan karong buntaga, ikalipay nga ang kamaturan imong nadungog, ang kamaturan imong nabati. Diha ka maghuna-huna, mamalandong sa mga butang nga angay nga imong himuon karon. Nganuman kay nadungog og nabati na nimo ang pulong sa Dios, nasayod ka na sa kamatuoran. Ug kay nasayod ka man sa kamatuoran, gikinahanglan nga imo nang kinabuhian ang kamatuoran. Kay taliwala ni ining tanan og imo na siyang dumilian, di ka mosunod ana, ay aba, wala gyud ka diha sa kamatuoran. Daghang salamat higala sa inyuhang pagpatalinghog ni ini nga programa. Si Brother Libby
maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, dugan salamat, Brother John. So, ato ning basahon, apay minsay di may abot. Niya si Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo, Brother John, o Kuya Libby, o maayong buntag usab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view. Niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So, God bless also Brother Ronilo Itang diha sa Saudi Arabia o sa imong family diri sa Bogo City, Cebu. So ato ning tanang paghihigala diri sa atong messenger ni si Brother Ronilo Itang, si Jmar Colis Gabaton, ni apod si Rolls Soto Tams. Ato manakita diri sa ato nga messenger nga naglantaw sab sa ato nga programa. So, subliyon ako ang tanan atong gina-welcome o nga hinaot mahigala nga ang mga tubag sa pangutana nga inyong madungog dinhi sa atong programa. Makatabang ka nato labi na sa pangutana karon, makatabang ka nato sa pag-ila kung kinsa ang anak sa Dios o kinsa ang anak ni Satanas. Kay dinhi ning kalibutan duha ra man gyud ka duha ra man ang ato nga ang muangko nato higala. Ang kunon tang anak sa Dios or ang kunon ta nga anak akon ta Satanas nga iyang anak. Pero daghang karon mga tao nga nag-angkon nga mga anak sa Dios pero ang tinuod di ay anak sa yawa. Nining buntaga wala gyud tingali naghandom nato nga matag-usa nato mahimutang anak sa yawa. Wa gyud naghandom nato nga mahimutang anak sa yawa. Ang atong gihandom nga mahimutang anak sa Dios. Pero unsaon man nato pagsiguro nga kita anak sa Dios nga di lang kay nag-angkon-angkon tang anak sa Dios kundi tinuod gyud nga angkunon puntas Ginoo nga iyang anak. Unsaon nato kapag ila kay ang daghang mga tao karon nga halos mga tao nag-ampo nagtuo o Ginoo. Pero tanan ba nga nag-ampo o nagtuo Ginoo, nagsimba Ginoo, iyas Ginoo? O maingon sa bana. Daghang mga tao nga nag-angkon nga siya anak sa Dios tungod kay nag-ampo o nagsimba siya sa Ginoo. Pero dili iyas Ginoong anak. Iyas yawa. Munang aton tanawon higala, ang Biblia mao may estandarte nga maato nga matanaw kung unsa ang mga kinaiya ni adtong mga tao nga anak sa Dios o mga tao nga anak sa yawa, mga higala. So ingon na duha ra ka nindot yung pangutanasad kay og dili ka anak sa Dios simpre anak sa yawa. Pero ang kuya ana nga nagdahom ta nga anak tas Ginoo pero sa kapulihay di ay anak tas yawa. Mabita na nga sa adlaw sa katapusan sa Mateo 24:51, daghan ang muhilak og mukagot ang ilang mga ngipon tungod sa ilang pagbasol og pagmahay kay nagtuo silang anak sa Ginoo pero di anak sa yawa, masilutan sa katapusan. Ang ilang basulon, ang kadtong mga tao nga nagtudlo nila, nga wa sila katudlo sa tinuod nga kamatuoran. Gitudloan silang anak lagi tas Dios, pero sa katapusan di ay anak sa yawa. Mao na nga atong sigurohon ang identity kung unsaon nato pag-ila sa mga anak sa Dios og mga katawhan sa yawa. Kay dinhi ining kalibutan na aduna bayay mga katawhan ang Ginoo, mga kahigalaan. Dunay katawhan ang Dios nining kalibutan na. Unya ang pangutana og unsaon man nato
pag-ila nga kita tao sa Ginoo. Muna importante kayo nato nga masayran mga kaigalaan. So kung atong tanawon ang nakasulat mahigala dinhi sa libro sa Pedro, sa unang Pedro Kapitulo 2. Ang atong mabasa mao ni. Okay, unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 9. Apan kamo maoy usa ka kaliwatan nga pinili. Ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron aron kamo magamantala sa kahibulungan nga buhat niya. Nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa katingalahang kahayag. Dinhi nga punto atong nasayran nga nining kalibutan na aduna gyoy katawhan ang Ginoo. Ang katawhan si Ginoo giangkon niya iyang pinili nga katawhan. O niya kining mga tawhana sa atong gibasa gitawag sa Dios gikan sa kangitngit paingon sa katingalahan or kahibulungang kahayag. Unsa ipasabot ani? Kangitngit sa salabutan sawa pa kita mahibaw sa kamatuuran. Gingit-ngitan ang atong salabutan kay wa man taghibaw. Onya gitawag ta ngadto sa katingalahan nga kahayag. Kay sa pagtuon nimo sa pulong sa Dios, dunay kahibulungan nga kahayag sa imong nahuna, mao di ay na ang gisulti sa Biblia. Mo dinay kabubuton sa Ginoo nga angay natong buhaton, mahibulong ka. Nag-ingon ang bersikulo 10, kaniadto kamo dili katawhan sa Dios. Apan karon kamo mga katawhan na sa Dios. Kaniadto kamo wala pagkaluy apan karon kamo ginakaloy ana. So nagpasabot higala dinhi sa atong nabasa nga nag-ingon dinhi nga kaniadto kamo dili katawhan sa Dios. Kato makatawhan Dios kangitngit. Sa wa pa to Dios pagalagad sa Ginoo. Dili ta katawhan sa Ginoo. Onya sa atong nabasa higala ingon dinhi nga apan karon katawhan namos Dios. Nga naman kay gitalikda nato ang mga buhat sa kangitngit. Onya misagop ta ngadto sa kahibulungan na kahayag. Ngadto sa kamatuuran. Gikan ta sa kabakakan ngadto tas kamatuuran mahigala. Mao na ang katawhan si Ginoo. Subot ipasabot nga dinhining kalibutan na ay katawhan ang Ginoo taliwala sa daghang katawhan sa kalibutan na ay pinili nga katawhan ang Ginoo. Kining pinili nga katawhan si Ginoo gitawag niya gikan sa kangitngit paingos kahibulungang kahayag. Kining mga tawhana nagpatalinghog sa mga pulong si Ginoo. Sa Juan 10 versikulo 27 ingon ang atong mabasa nga matod pa diha nga ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila kay sila magasunod kanako. Sumailhan di ay nga katawhan batas Ginoo og dili kay pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo unsay reaksyon nato? Di lang kay naminaw ta kun dili mosunod pag kita higala. Pero naminaw ta pero nisupak na mo nay kaatbang sa katawhan si Ginoo, katawhan sa Yawa. Naminaw ko, pero ning supak pod sa mga pulong si Ginoo. Naay mga tao inana, ang ilang hunahuna, maulang ang pagsupak kanunay sa kamatuoran, maulang ang pagsupak kanunay sa pulong sa Dios sa Biblia. Muna katawhan si Yawa. Katawhan kas Ginoo, mahigugmaon kang mamati sa pung si Ginoo. Og dili kay maminaw ra ka, kundi mutuman sad kas pulong si Ginoo, musunod ka. Dili kay naminaw unya musupak
tanawa ang Santiago 1:22. Ang gisulti diya, hinuon tumanan ninyo ang pulong, dili kay maminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So ang taong namati unya di mo tuman, naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Nga naman ang mga maayo nga pulong sa Dios nga iyang napamatian, iyang gisupak mga higala. Ang pulong sa Dios nga iyang gipatalinghugan, gipalapos lang niya sa pikas dunggan, wa niya i-aplikar sa iyang kinabuhi. So mailhan nimo ang anak sa Dios or katawhan sa Dios, ang katawhan or anak sa Dios mahigugma o na mamati sa pulong sa Ginoo. Og dili lang kutob ra diha, kundili mahigugmaon sa nang musunod sa pulong sa Ginoo. Pero igo lang tang namati o niya namati ta kay nagunahon na tag usaon na to pagsupak aning gitudlo sa Biblia. Nasunaw na pagsupak, nagiyahan po to siyawa ana. O unsaon na to, muabos itong nahuna, unsaon pagsupak sa kamatuoran. So muna nga po natong kuhaon, nga ang Diyos na katawhan nga pinili ng kalibutana. Unsaon na to, pag ila kay katawhan pinili, na pa itong basahon sa Deuteronomio Kapitulo 14. Deuteronomio Kapitulo 14, mahigala. Nagingon ni atong mabasa sa 1. Arita sa 2 magbasa. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan sa imong Dios. Ang Dios nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon. Ibabaw sa tanang mga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. Ang atong nabasa dinhi nga ang katawhan sa Dios, ang Dios maoy nagpili kanila nga mahimo siyang katawhan sa Dios nga ang kuno niya nga usa ka katawhan sa iyang kaugalingon. Na siya nagpili. Kinsam ning mga tawhana, kadtong mga tao nga mitubag sa tawag sa Ginoo. Katong mi-respond ba? Unsa ang pag-respond? Namati, unya mutuman. Pirog namati, di mutuman, wala mutubag. Ang pagtubag higala sa pagtawag sa Ginoo, namati kaspong sa Ginoo, nagtuon kaspong sa Ginoo, unya ang imong gitunan, imong gituman. Mani katawhan sa Ginoo iyang gipili. Ang tanan giimbitar padung sa langit. Pero ang pilion si Ginoo kadturang tao nga mudawat sa imbitasyon. Unya mangutana kung sa may among buhaton Ginoo aron mi makaanha sa langit. Unsay mga requirements? Atong basahon be sa bersikulo 3, dili ikaw magkaon sa bisan unsang butang mahugaw o dulumtanan. Ang katawhan nga ang kunon sa Dios nga iyang pinili nga katawhan, ang kunon siyang kaugalingon. Ang atong nabasa diri, nag-ingon siya, ayaw kamo pagkaon og bisan unsa nga butang mahugaw og dulumtanan. Gitagan ang instruksyon. Buti pa sabot nga naadi ay mga mahugaw nga butang nga dili pwedeng kaunon sa iyang katawhan. Muna kay bulungan kay kung dili gibawal sa Ginoo nga mga pagkaon naoy ang kunon nga katawhan sa Ginoo nga iyang pinili kadtong mga tao nga pinili pod ang ilang pagkaon. Ang Dios maoy nagpili ni ana. So gitagaan tag-ilhanan aron di ta masipyat mahigala. Ang Dios naghatag nato og ilhanan ni anang mga makaon og dili makaon. Sa Levitico 11:46 og 47,
ang giingon sa pulong si Ginoo, matod pas Dios, kini mao ang balaod sa mga mananap, og sa mga langgam, og sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig, og sa tanan nga mananap nga nagkamang sa ibabaw naong sa yuta. Naay balaod Ginoo, kini mao ang balaod. So naay balaod ang Dios nga gihatag sa tao, mga higala, kung unsaon pag-ila niadtong limpyo og hugaw. Ingon na ito nabasa, klaro kayo, nag-ingon ang Ginoo, kini maong balaod sa mga mananap, og sa mga langgam, og sa tanan nga buhi, nga nagalihok sa mga tubig, og sa tanan mananap, nga nagkamang sa ibabaw ng siyuta. So naay balaod ang Ginoong gihatag sa tao, bahin sa mananap, langgam og naas makatubigan. Nagiyon ang 47, pagbuhat og kalainan. Sa taliwala sa mga mahugaw og mga mahinlo, og sa taliwala sa mananap nga buhi nga arang makaon, og ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Naibalaod ang Ginoo. Unsa balaod si Ginoo? Siya nga, pagbuhat kamo og kalainan, taliwala sa mahugaw og sa mahinlo. So sa taliwala sa makaon og dili arang makaon, unsa na to pagbuhat og kalainan? Ganlason ba di mo kaon ang katong mahugaw og limpyo? Dili ay. Ang tugo sino pagbuhat mo kalainan, buti pasabot ang makaon maragi kaonon. Ang dili makaon katong mahugaw dili na pwedeng kaonon. So nagbuhat kag kalainan, kay mo ni instruction pagbuhat ka mo kalainan. Taliwala sa makaon og dili ipakaon. Pero ang uban may kalainan, tanan basta masuod sa baba. Mahugaw man gisgutas Biblia pakaon. Kutob sa masuod sa baba. Ang ilang balaod, ila-ila lang. Ang makahilo ra di kaonon. Pero ang Ginoo, ang giila niyang iyang pinili nga katawhan, ingon siya, ayaw kamog kaon og mga mahugaw. Unsa na ito pag-ila ni atong mananap nga limpyo nga pwedeng kaonon? Sa atong mabasa sa Levitico 11, versikulo 3, tanan nga mananap nga ang ilang kukupikas unya nangusap sa ilang kinaon, ang gisultis Ginoo, mao kini pwede or mahimo nga kanon ninyo. Naiduha kailanan ha, alang sa mga mahimong anak sa Dios. Requirements sa gisultis sa Biblia. Kay ang anak sa Dios atong gibasag ni Deuteronomio 14:2 og sa 3, nag-ingon man siya, ayaw ka magkaon sa mga mahugaw o dulumtanan. So niya ang pwedeng kaonon, gitugot sa Ginoo nga di mahugaw o dulumtanan. Unsa mang mananapa, kadtong mananap nga pikas ang iyang kuko, nangusap sa iyang kinaon. Sa mas karabaw, pwede nang kaonon. Sa mas baka, pikas nagkuko, nagapangusap to silang kinaon. Sa mas kanding, karniro, lagsaw, kanang mananapa nga kumo na to makita, maunay gitawag sa Biblia sa pulong sa Dios or giingon si Ginoo, mga limpyo, ingon siya, pwede ni nga kauno ninyo. So gusto ganitang mahimong anak sa Dios o katawhan sa Dios, ang atong kaunon higala, kining gitugot sa Ginoo. Daghan bang mga tao karon nga nagkaon anang gidili, unya nag-angkon nga tao sa Ginoo? Daghan kayo oy. Daghang mga tao karon nga nag-angkon nga tao sa Dios o nagkaon ang pangutana, unsa ka ng klasiyas mananap, no? At tanang mananap nga ang gisultis Biblia nangusap og pikas ang kuko. Aton tan-awon di sunahan bi. Unsa nang mananapa andi pwedeng kaonon.
Naingon ang 5 size. Ang mga kuniho kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas. Mahugaw kini alang kaninyo. Ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas. Mahugaw kini alang kaninyo. Unsa may kumo na tumanap diri inyong makita nga nangusap pero ang ilang kuko tibuok. Kabayo. Ang kabayo tan-awa ni higala. Ang ilang kuko tibuok. Nangusap sila nakapasar. Nangusap. Pero ang problema kay ilang kuko tibuok hugaw ni mananapa. Nya sunod. Nag-ingon ang bersikulo 7. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod ni ini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap. Sa mga lawas nga patay ni ini mahugaw kini alang kaninyo. O gitinaw din ha. Ang baboy higala dili di na pwedeng kaunon. Gisultis Ginoo sa iyang mga pulong. Ingon siya, mahugaw kini alang kaninyo. Kisa gisultir ani. Kadtong mga tao nga gustong mahimong tao sa Ginoo. Gisultihan ni ang katawhan. Hugaw ni alang ninyo. Ayaw mo kaon ni ining karni nining mananapan. Kay hugaw sila alang kaninyo. So gusto ganitang mahimong anak sa Dios or katawhan sa Dios. Dili ta mo kaon higala nining baboy kay gidili nas Ginoo. Bisag unsaon pa natog angkon or ingnon tas atong pangulo simbahan, katawhan tas Ginoo pero kusog mo kaog baboy. Kita ra gyud nag-angkon-angkon higala pero wa ta kapasar sa katawhan si Ginoo. Katawhan kay tas Ginoo di lang kay kutob tas maminaw lang spong si Ginoo. Mutuman sa tahigala kay ato nabasa diri sa Juan 10:27 ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog. Ako nakaila kanila kay sila musunod man kanako. Ang ilhanan des Ginoo sa iyang karniro, iyang katawhan, naminaw. Unya di lang kay naminaw lang, kundili mutuman sad, musunod sa gisultis Ginoo. Higala di malalis. Nga kung naminaw karong buntaga, sa pulong sino paingos Ginoo, ang baboy hugaw, ayaw mo kaon ni ini, musunod gani kaani, may talandaan ka na nga tao kas Ginoo. Nga naman, kay di lang kay naminaw ka, kundili musunod pagyud ka, misunod ka sa puong si Ginoo. Kini para man natong tanan. Kay ang Biblia, usaram na ang Biblia. Alang manistanan. Mabuto na ang pulong sa Dios naghatag ni natog kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan. Kung unsay angay natong buhaton karong panahon na. Samtang naghulat as magbalik ni Sos. So manay gitudo si Galas Biblia. Kung nag-angkon tang tinuod nga sa Dios, ayaw ko baboy. Pero binilyon nga mga tao karong panahon na nga nag-angkon nga tao sa Ginoo pero nagakaon sa karning baboy. Kutob rito sa pag-angkon mga sa katapusan, daghang mga tao muhilak, mukagot ang ipon. Basulo na ang ilang mga leader sa simbahan. Nganong wa man minimo tudluin ni ini. Hugaw man ni ingon ka taos Ginoo. Kaon ani kay limpyo na ni. Munang daghang mo frustrated, muna sa Mateo 24:51, daghan unya ang muhilak og mokagot ang ilang mga ngipon. Munang naigingon sultihan nga repentance always come at last. Ang tanang pagbasol na wahi. O wahi na ang pagbasol? Nga naman, kay ang pulong ato na pamatian, gisalikway man ato. Wa man ato sunda. O niya, ang saon pag-ila, niya pag-yung mananap, nga di pwedeng kaunon, kay ingom ang Ginoo, giingnan niya ang katawhan nga pinili. Ayaw ka mong kaon sa mga mahugaw o dulumtanan. Nag-ingon ang versikulo 29:30 mahigala.
naghisgot ini nga matod pa sa gipahayag sa Biblia nga kadtong mananap nga nagalakaw sa lapalapa sa ilang mga tiil, dulumtanan o hugaw. Sa mas iro, iring, ilaga, pero daghan ang mga og ilaga ron. Tabili, haw, ibid, buaya, ug uban pa, mga mananap nga naglakaw lapalapas tiil. Ingon ang Dios, hugaw og dulumtanan kini alang kanyo. So dili pwedeng kaunon. O ni ari pukas mga langgam, ang mahugaw pod nga langgam higala gingos Biblia. Tanang langgam nga mananagit mukaon. Hugaw og dulumtanan. Sa mas agila, uwak, banog, mga langgam sa dagat nga managit og isda. Tanang mananagit, dili pwedeng kaunon. Pero common nga langgam ato makaon, kanang naas berbikyos mga iskina. Manok mo na'y common kahigala. Kaya di mo na mananagit. Pabo, tukmo, buntog, salampatig, uban pa, nga mga langgam, dili mananagit. Gitugot nas Ginoo. So pinili ang pagkaon di siyang katawhan. Iyang mga anak, ang iyang mga anak, maminaw na, ug mutuman nas ingos Ginoo. O niya, arikas mga isda. Sa Levitico, Kapitulo 11, sa 9 ngadto sa 12, ang isda nga pwedeng kaunon na ay kapay na asay hingbis. Duha gihapon kailhanan. Muna'y pwedeng kaunon. Ang dili pwedeng kaunon kanang mga walay hingbis mahigala. Sama sa ito, nukos, kogita, uban pa, hibaw mo anak. Kanang mga isda nga walay kapay, walay hingbis, ingon ang Dios, hugaw og dulumtanan ni alang kay Dios. Ay mong kaon ini. Muna'y balaod sa Ginoo. Mahitungod sa pagkaon. Ang katawhan nga iyang pinili, iyang giangkon ako ning katawhan. Nga naman, kining matawhan na, dili kay maminaw, kung dili mutubag lang. Dili kay kutugas pagpaminaw, kundi mutubag sila sa tawag sa Ginoo. Naminaw unya mutuman sa puong sa Ginoo. Higala karong buntaga naminaw ta, pero nastong unahon na ang pagsupak, di kita katawa sa Ginoo. Pero naminaw tarong buntaga unya nastong unahon na ang gugma sa pagsunod sa gisultis Ginoo. Mailhan nga tao kas Ginoo. Pero karong buntaga naminaw ta, unya nastong unahuna ang pagsupak nining atong nadungog nga pulong sa Ginoo. Na kamo nalay hunahuna og kinsa mong katawan. May pagi atong basahon dinhi sa Juan mga higala. Atong tanaw na unang Juan Kapitulo 3 versikulo 8. Apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Ang ato nabasa, ang tao nga nagpadayon pagpakasala, iya ni Satanas. Kay si Satanas po nagpakasala, sukad pa sa sinugdan. Pangutana, unsa ning kahulugan aning nagpakasala or pagpakasala? Atong basahon ang versikulo 4. Gayon din apan bisan kinsa nga nagapakasala, nagunsa na nagpakasala, naglapas sa sugo sa Dios, kay ang sala mao ang pagkamalapason sa sugo sa Dios. Kinsa di ay ang tao nga nagpakasala? Kadtong mga tao nga naglapas sa sugo sa Dios. Kung lapaso na itong sugo sa Ginoo, nagpakasala ta. O niya atong gibasa ang utso, ang tao nga nagpadayon pagpakasala, iya ni Satanas. Pagkakuyaw, ana.
lapas na susugo, iyatang Satanas. Ang pagkaon, sugo ba ito? Susugo. Unya kung kaunon ako ng gidilis Ginoo, naglapas ko siyang sugo. O kay naglapas man ko sugo niya, nagpakasala ko. O kay nagpakasala man ko, ang Biblia nagsulti, ang nagpadayon pagpakasala, katungwa maundang og kaog baboy. Ingon ang Biblia, iya sa yawa. Kay ang yawa, nagpakasala man usab, sukad pa sa sinugdan. Malinapason ang yawa, sukad pa sa sinugdan. Atong tan-awon diri sa bersikulo 9. Ang tao nga ang tao nga nahimong anak sa Dios, dili na siya magpadayon sa pagpakasala. Oy, tanawa ra gud na oh. Ang Biblia nagsulti, ang tao nga nahimong anak sa Dios, unsay buhaton niya? Dili na siya magpadayon pagpakasala. Sa ato pamutuman na sugos Ginoo, di na mukaon sa baboy, di na mukaos gidili, aw tao nakas Ginoo na. Kay di naman magpadayon pagpakasala. Kay ang kinaiya sa Dios, atong padayong basa din eh. Kay ang kinaiya sa Dios, anaa na kaniya. Og tungod kay ang Dios, mao ang iyang amahan. Dili na siya mahimong magpadayon sa pagpakasala. Mo na di ay ilhanan. Kaya ang pangutana god, how to identify the children and the people of God and the children and the people of Satan. Natubag ang pangutana, unsaon pag-ilas katawan sa Dios, ang tao nga nahimong anak sa Dios, dili na siya magpadayon og pagkasala. Unsa gitong pagpakasala? Atong gibasa ganiha, ang pagpakasala mao paglapas sa sugo. So ang taos Ginoo day mahimong taos Ginoo, magtuman na sa sugo. Pero karon panahon na daghang nag-angkon nga tao sa Dios pero musupak sa sugos Ginoo. Ingon to na ba sa sunod niyo? Sa ingon niini maila kung kinsa gayod ang anak sa Dios o kung kinsa usab ang anak ni Satanas. Oy ni ara. Maila di ay kinsang anak sa Dios o kinsang anak ni Satanas. Ang anak sa Dios mutuman sa sugo, apan ang anak sa yawa musupak sa balaod si Ginoo. Ako sa ning basahon ni ay mensahe ni ding ato nakita. Niya si Brother Moises Alex Liaban, maayong buntag ninyo duha brother og sa mga nagtan-aw sa programa. Kanya salamat sa pag-pray og pag-love Brother Moises. Shout out sa mga kaigsunan sa Mualbual SDA Church. Kiniapod si Hertrudis Yorpo. So thank you kaayo Hertrudis Yorpo sa pagpaminaw sa ato nga programa. So padayon ta higala. Ang atong nabasa, mailad ay nato ang anak sa Dios o ang anak sa yawa. Ang katawhan sa Dios o ang katawhan sa yawa. Ang katawhan sa Dios, namati og mutuman, di na magpadayon pagpakasala. Nagpasabot nga magtuman na. Kaya ang pagsupak, pagpakasala man. O niya, ang katawhan sa yawa, kadtong nagpadayon pagpakasala. Kinsa nang nagpadong pagkasala, kadtong mga tao higala nga nagsupak sa sugos Ginoo. Unsa man ang mga balaod sino gawas ni adtong dietary law katong pagkaon. Ang napulo ka sugo na sa Dios, balaod nas Ginoo. Kung katawhan tas Ginoo, anak ta sa Dios, mutuman kanas napulo ka mga sugo sa Ginoo. Mutuman na diha. Daghan maron nga mga tao nga nag-angkon kami brad, katawhan mis Ginoo, anak mis Ginoo, pero wa na nang napo kasugo. Oy, maila nimo sa sinultihan lang gani. Pag ingon wala nang napo kasugo, supak na. Sila'y nagsulti nga sila dili anak sa Dios. Kay anak sa Dios mutuman mahigugmaon mutuman sugos Ginoo.
Kaysa unang Juan 3:4 o unang Juan 5:3, ang ilhanan nga kita nahigugma sa Dios. Atong gituman ang iyang mga sugo o dili lisod tumanon ang mga sugo sa Dios. Ang ilhanan di ang nahigugma tas Ginoo, di ta maglisod sa pagtuman sa sugo. Sayon tumanon ang balaod sa Dios sa diha nga kita tinuod nga nahigugma kaniya og tinuod nga katawhan si Ginoo. Ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo naghisgot og adlawng igpapahulay. Sa Ezekiel 20 bersikulo 12 ug 20. Naingon ang 12, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay aron mahimo kining usa ka timaan or ilhanan tali kanako o kaninyo. Ang bersikulo 20 ingon dinhi, og balaana ang akong adlaw nga pahulay kay kini timaan taliwala kanako o kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. Oy, tanda da ini nga tinuod kang nakailas Ginoo. Ang tinuod nakailas Ginoo modawat og mobantay sa tinuod nga adlawng igpapahulay, adlawng Sabado. Ingon nga labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Asa may giangkon ni Biblia nga akong igpapahulay, nga giangkon si Ginoo. Ang ikapitong adlaw Sabado, muna giangkon si Ginoo igpapahulay. Giunsab na niya, gihatag ko kanila. Kunya ingos kuno balaanan ninyo. Timaan kini nga tinuod kamong nakaila kanako. So daghan dairong mga tao nga nag-ingon nakailag Dios pero dili tinuod nakaila sa Ginoo. Kay ang tinuod di ay tao sa Ginoo nakaila kaniya kadtong mga tao nga nagtuman sa adlawng igpapahulay, adlawng Sabado. Daghan bang mga tao ron nga nag-angkon nga katawhan sa Dios o anak sa Dios? Daghang katawhan nag-angkon karon nga anak sa Dios, pero dili Sabado ang giila nga adlaw pahulay. Igpapahulay nga tinukod og tao mga higala. Igpapahulay nga dili Sabado. Mao na sa adlaw katapusan, daghan ang mohilak mokagot ang ipon tungod sa ilang sayop nga gibuhat mahigala. Imbis musulod sa sugo, gisupak hinon ang sugos Ginoo. Muna'y angay natong hinuktukan, pamalandungon mahigalas tong kinabuhi. Kung unsa ang atong kinabuhi karon sa atong kahimtang nining panahon na karon. Kung nagtuman di ita, katawhan si Ginoo, pero nagsupak ta, katawhan sa yawa. Muna'y angay natong bantayan, balik ko na basa ang tao nga nahimong anak sa Dios, dili na siya magpadayon pagpakasala. Kay ang kinaiya sa Dios, ana-ana kaniya. Unsa may kinaiya sa Ginoo, magsusupak, magtutuman, oy. Kunya ang tao nahimong anak sa Dios, dili na siya magpadayon pagpakasala. Unsa pagpakasala? Paglapas sa sugo. Sa ato pa, sa yun na dahil identification o saan pag-ila sa katawhan sa Dios. Ang taos Ginoo nagtuman sa sugo sa Ginoo. Mo nang bisa unsaon pa natog pangugat nga tao tas Ginoo, gisalikway nato ang 10 Commandments, ang igpapahulay, gisalikway nato ang daytarilo mga higala. Dili kita mahimong taos Ginoo. Kay ang taos Ginoo dili na magpadayon o pagkasala. Nagingon pag isunan din sa Diyos, sa ingon ni ini, maila kon kinsa gayod ang anak sa Dios o kon kinsa usab ang anak ni Satanas. Mailhan di ay sa sugo o higala, mailhan si Ginoo ang anak sa Dios, matinumanon sa sugo. Wala mo kaon sa baboy o ubang panggidili, nagtuman sa napulo ka sugo,
O niya nagtuman sa tinod ipapahulay kay ilhana ni siyang katawhan. Maunay katawhan siya. Pero nais itong nuna, ang pagsupak lang kanunay ni higala atong nabasa. Dili kita mahimong anak sa Dios. Kana based on the Bible na. O niya sa 14-12 sa pinadayag, nindot pa gyud ang pagkasulti dinhi. Atong tan-awon ra gud 14-12. Gibasa ni Brother John kaganiya pero ako atong basa. Gayon din niya atong mabasa. 12. Bosa kamo nga mga katawhan sa Dios. Tanawan, nagisgot kamo. Katawhan sa Dios. Yung kami na, Brad. Kaya atong tanaw sunahan. Bosa kamo nga mga katawhan sa Dios. Nagatuman sa iyang mga sugo. Oy, ang katawan sa Dios nagsupak, nagtuman. Bosa kamo nga mga katawhan sa Dios. Nagatuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus kinahanglan magmainantuson kamo. Muni angay natong pamalandungon Biblia gid nagsulti ana nga ang katawhan sa Dios atong nabasa nagtuman sa sugo. O kini atong tanaw ni si Scout Ranger Senior, maayong buntag ninyo diha. Brad John, Brad Libby, o Brad Isaw, ask lang ko nganong wala naman ko'y nabati sa atong programa sa DYCM. Usa na kasimana, wala ko'y nabati bisan unsang radyo. Akong gamiton, wala yun. Pero na ako'y makita sa sukom sa FB, sa programa nato. Basi na daot ang DYCM, please ko reply through chat lang, Brad, salamat. So, wala tay madungog yun sa radyo, kaya doon na pa'y technical problem no, sa radio. So, as of this time, nag-Facebook live lang usa ta, Brother Isagane Aratsia. So, thank you kayo. O niya, niabot na magit aton tayo mga higala. Ang ato lang ikabilin karong muntaga nga ang pulong sa Dios nga ato napamatian kung naghandom ta nga mahimong tao sa Ginoo. Uban sa kinasingkasing nato mga lagad tas Ginoo. Dili kay maminaw lang ta kundi mosunod pa sa gisugos Ginoo. Pili lang ta nindo ha. Kung gusto tang mahimong iya siyawa, anak siyawa, supak lang ta sugos Ginoo. Pero ang atong gihandom gusto magyutang maluwas, atong buhaton magmatinumanon ta. Okay, sa di pahingpit tapos sa atong tulumanon niya ang atong team song mga higala. Ato ngayon si Brother John alang sa closing prayer. Brother John. Mga hingala magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Gipasalamatan ka namo nga ang imong mga pulong napabot sa idulungog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga ang imong pulong maghatag kahayag silang mga kalag. Kabiga sila sa pagduol sa pagpangalaga diya kanimo gipangayo. Namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maayong balita o kinuntanan ang mga suki o mga pinalangga ang mga viewers. Sa ngalan sa Brother Isaw dihito, kini niyo mahigala Brother John dihito, kinusad si Brother Libby Clavis Bengon. Daghang salamat o maayong buntag kanatong tanan. Alexia, andam ka ba? Un mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo sa dalan